Hello guys, majong adlaw na tanan, majong buntag, majong hapon na tanan guys. So ako na pud ni si Ruby Provinciana. So guys, naartay order karon Eastern Sunday. So sa juha na guys, kadlawon pa ko nagkudkud kay malagi na si Papay di makakudkud. Diya sinikulo ako na pakudkura kay malagi na guys, nasang ipa-check up kay ning sakit lagi po na ijahang tagiliran. So ako na lang magkasikay-sikay dani. Tabang rato sila anja sa nagbalot na sa muron kay napoy order nga muron. Imong paghapit darihan na magko sa mong garden dari kay Thank you. dati kitsi ko nagluto og kanang biko kay ugad so kaso na yung kusina. dagtuto kay wa pa man kita na jud mi oh. Kita na sa sumurnaw sigbin. Busy ko na sa mong kusina guys kay himulay ko kanang biko kay order. Happy Eastern Sunday di ay. Ya ang amiga nga butan nga gapa. Oh, shout out ko din sa mga taga-Abon diha sa ato na ko na ko. Taga-Ibon sa Cebu City, Capitol. Cebu City Capital diha katong mga viewers na diha sa Jael Jael Cargo. Salamat di ka cargo. Kuha na siya kanang Cargo di hablido. stop sa Wala, di pa ningo trabaho kog taman. suda tong no. Nya, mo kuara ko kanang Sudan kay aron kanong karon pabug ka mong ngari. nagabot ni kuan Rio. Iba nga karon pag ganing ngari diri ba? Gilive na ni. So diyan na guys, natapingan na nahon ni si og lunok ja. Shout out day ko ni Jael kanang stop dia sa Abon sa Cebu City kanang Jael Cargo. Shout out diha. Salamat sa imong pagtanaw sa mga vlog. So niaglami ang biko. Naka-ready nagahangkuan para sa muron. Nga na SJ happy nga peanut. Salamat kay humana jud ko. Lutoan ng biko kay di pud lalim lagi magbiko. So 2 ka kilo na sa guys. Salamat ay ko ni Aisa Basig sa iyang pag-order. Guys, nahimo na natin atong kuan kanang ito na ning puston. Kanang gikaduhan na mo og luto kay di maarang sa tiplon. Nagakaraw si Nicole. Nga na ito na nang lutuon sa batter. Kuan kanang dili lalim po magluto ingani mas kanang pagsabi ko dali raman kay nagkaluto ingana ibutang ni mo daan sa dito stab kani poston pa steam pa naghuman usag dilang kay kwarta man ni kung inabuhi man ni kaning ni order dani guys kanang nakapalit na ni sa mga muron. Yes. Shout out din ko dani Ma'am Bitani, salamat din sa steamer. Shout out po ni Sis Jackie. Ni Ma'am Bisminda, always nga nag-monitor na mo dari kanunay guys. Ang chocolate guys, kanang nanas sa mani. So di na mo mapull og video guys kay wala no dali nami sa oras. So guys, sugod na niyo putos kay nalan maabi na nga ni deliver. Meron mo ni baatan. Sabay-sabay raming baat. Guys, ay dan hagbani. Bulag siguro siya ang partner dari guys kay huwi na sa dinaat. Laban lang.
bato sa steamer na. Nahaon na gawan guys, kanang nahaon na ako 30 piraso. Last na ni siya ba? Batos crystal guys. Okay guys, na luto na siya guys na kani mapay paghaon na, diyan kani isa lang na punhan ni siya balik. So muni abot siya og 150 ka buok. So padung nami mag-deliver guys na niapilan po diya dapo ka buok nga is candy. Nya biko kaning moron. Nakabili sa uban ni sa mis kasada na. Hello guys, dali-dali kong luto guys kay ning chat di ay ag ati ni Papa Idi nga mangari kuno sila anja magpaluto siya og pansit. Madugli guys kay nakoy mga pangbutang sa rip bitaw nga pangpansitenan. Kay jang birthday day ron ja mori pud si Jijin Burs. O si Junjun. So mara jud ni madali-dali og luto kay malagi nagikan pa ko nag-deliver. O yan natilawan ni mo moron? Oo, lami. Kapila buhok ni mo? 10. Ano ito na po doon? Pwede lang ay mo. 2.25 ko rin suban. Pero tinra ko kay kuan man basta og order nga daghan tinra. Tapos wala po makakali. Pero pag akong magbaligya ako magsuroy 2.25. Nya kay order niya mo 100 ka buok. Kira na oy. Pwede ba yung sa agbo? Halik sa kubo. Sa liti. Lami nagnay mani, lami kay siya. Diyon na itong katong. Silambiran? Mabitaw na nilambiran, bitaw na pero kuan lang to uban manggod kanang pilit ra ba nga murag kuan ba. Ana malagkit mo gunaw kanang nay. Mo mi mo adto kog dalagit jud kay mamalit ko ana atos merkado. Galing gud mo. Dili kanang galing na ba nya. Galing na. Mama ni patok na ko diri pero usay mo balibad ko kay grabe ka hasul kay na. Diya guys, happy birthday day sa ilang mama Alma. So iyang anak mong ni guys, maestra si Ma'am Amy. Diya, malagin nagida sila dan yung mga pagkaon. So man sa anak birthday, ate ni Papa Idi. Ang moron ma'am? Lami lagi ako moron lagi. Mo ding daghang order. Kuan lang nasa kanang kuan na sa kanang hasol kay tan buhaton. Tinang. Ana pagbahog. Bubog pa ni. Ba ko dugay ko try. Hindi mo pala magdiri Ha? Sila Jijin Ma'am Bisminda oh. Hi kani Ma'am Bisminda oh. Junjun na si katawa oh. Nagkakaon na si Jas. Nagkakaon na si Jas kuan nga nang moron. As moron niya namay niabot mo dali lagi nag-birthday ag isuon ni Papa Idi. Ano na siya? O katong ni mga viewers nga gusto mo nga ridari mo tilaw ra mo sa mohang kuan. Nakasakti na dyan po sa mga lutong ate. Ang lami Bihig lang ha. Namre ka na. Hala kay narabo to ning bus nga bisag murag ice galing imong ice candy minji kag murag ice cream. Lami mong balas. Lami man. Uy, lami ang ice candy oy. Daghang kaningong ice candy mga konsihal mga mo palit. Konsihal. Ice cream lami. Malusaw na dadi siya no sa kabuok. Ayaw. Mura ko niglugaw ni kabut dito. Isa Ice candy rin. Hindi ko dyan nga. Hindi mo ice candy. Pero- mga bugnaw. kuan siya murag silikta jud siya. Magsilikta. Magsilikta tilami. Para man nagibutang nga sa ilaw mo toppings food nga dinugmok ba. Manuman or ninyo kutaw ni agi kuan. Mano ra. Mura ka talaga ni Karen nga TV na nga ice cream di ba? Sa kang ice cream mo kung pwede ice cream. Hindi nga dito. Ukay ang cream. Okay ang cream. Ang silikta ba? Kung mahalon nga ice cream ba? Magnum. Magnum. Mahal man tong Magnum. Mura din na Tinta mo sa sa. 65 bungali sa diya. Si tinta rin palit mo. Mura lasa din Lami. Lagi ito na nga lagi ko sila kapon 5 kabuk dani bisita na ho. Damian sila. Gani nagsigadani madatot. Wala. Patay ba. Bukan kay. Padato na jud kuno ko. Sa nalay na kuan. Napoy kuan. Mati. Padang aming team. Pag matrending ka din, maki-MGS ka. Malay mo kaning ice cream ay mo trending. Kaya lami
Trending ano nga ice cream. Hindi ka pareha may kaya para makita pag mystery ba? So, order na po kayo sa isang ice cream kayo. Ang dami Kung mga rito si Ruben, di, patilawan ako si Ruben Padilla, kung mga rito, balik. Bitaw, te. Alam mo bitaw siya? Bitaw? Sakto rin na ni kadaka kay pakuan sa umay ba? Agi dyan kuhan po guys, muro nang nami apod. Nakasaba na ba ako subang mga tao kay kuan, bisagon sa lamayahang paninda. Mong rin, bilakon sa paninda. Makimjit kina siya mana. Robin Provinciana. Talented. Kahit anong racket. Pinasukan. Mahurot mo kahit anong racket. Mahirap na, sama. Massage. Mahirot tao para tabangan ta. Ang Ginoo. Pero yung nakmita tayo ni nanay nga pinakatalintid. Ang nagyo ni Pawan. Lagi silang dili gitudluan sa naho nga sila dito. Nga kanang dali ra kadto magnegosyo. Ilan yan ng ice cream. Ang ninang oh. Wala. Wala ka na ba dyan kung nakakita dito si Muhang Pawan? Wala gamay raman ah. Gamay raman, mag-amping ka. Gamay. Kay ikaduha ra ba na nimong nanay? Wala na. Bunog raman ay. Ikaduhang Pagpalit emperador oh. gamay pa ka na ron si ikaw ra bay siya ra bay nagligo nimos gamay pa ka. Kay imong mama di kay ba mo ligo. Biginog noon sa na. Wala ka doon nagtamas video nga ate. Wala raman. Nagpasitiskan ka? Wala raman. Walang din nakasunod ha. Superman oy. Nigiyan pa. Pinas palagi sa kang almaday nako. Namuli sa meeting nagdali mi. Nagdagan no ni tao. Ako, garsada, marag mabuha, no? Gusto ka sa akong balas. Tanaw din sa video. Oh, sa bantang mama, Jo. Tanaw sa video. Ay baby. Kay sa motor asa man nagdagsakay. At bugoy. Dito to sa padulong dire. Asa gikan, yun lang. Dito. Namuda ko ikso dito ko. Mama. Graduate na ra ba ni bata? graduate na, Graduate na ra ba? Iskila ka. Skill ako, gikan, skill lang yung taran. Bago Di pa ba magkarabi karoon na. na? Hospital sa. Tali. Sil puso. Aw, trim ako. Matim ka. Ano? Namo sa mo ron domingo maron sa eskwelahan. Hindi, nagkuhan may research. Busy ang nga kuan ron graduating. Tasan ka. Pag-ikunaw lang, bilya ito, bilya ko. Hindi nakaasa na. Kuno ni gamit ako yung mga tools kay paglayo biyahe ng sala. Ano lagi ko ano? Ibitay lang na asa ba ning ilahi ng cake. Isulod. Kari. Isod nga tanan oy. Ay pailaw mo ri. Kana pailaw mo. Asa magsabon na na? Ilaw na sabon gilid. Ipaibabaw ng kuan kay Diri no kay init. Ano ba? Nga ng pagkawas yang agkaring cake malusaw na sa init. Palaban o. Ila naman. Malusaw sa init ng kuan. Di naman init. Ay kanang cake dati ilahi igawas. Bitiran ng cake Na pa. may balabal. Diri sa gilid niya sa baraman. Kaguti ha. Salamat ka do pud day. Malipay mong gumay mga ripod mo. Malipay po kung na mga riba. Malagi ko pa simpis ba? Yung malagis mama na. Kan sige kari. Malipay mo jugog na yung mga rika kay labi nag sus. Nakakang tabang-tabangan si Muhang mga buluhatin. Kay raman kay mataraman kong alas 4. Na mas mama. Kasi lagi Dalapit man siguro ni tricycle. di kan ila sa lini na. Kanang na kutsi. Ninong ni Nicole, Ninang ni Nicole na. Katong sa Si Angie ba? Alay Lanje. Kambing mo ha. Salamat ka sa mga pagkaunti ha. Yung mga bisita na mo nakaparada na riglahang sakyanan. Mga bisita nga gigas na langit ba na naaga mong motor guys na. Motor na muna sa una. Kaya kay Aster dia ka. Malamig gasolina ni. Mo na mong gamit-gamito sa Manila ba? Bye. Nasa Bye. Uli nami. Camping ha. Salamat ka. Bro, hini-hini bro. Basta mo message na ko bro ha. Message laman ko. Kaya mabalik ka. Kay mong lang pag-way klase kay rong Kanang way, kanang Sabado ba ina kanang way klase. klase. Basta mo message na ko camping mo. Oh, bye-bye. Bye. Salamat eh. Kari sabi. Salamat ka, Jo. Hini-hinay ha, message lang. Abot na mo ha. Oh, message Bye-bye.